Aniya kita karon sa ikaupat nga lesson sa atong tibuok nga quarter o ang uluhan nga atong pagatukion. Karon nga mga takna, mga higalag, mga kaigsuonan, nagakanayon din the first church leaders. Ang unang mga pangulo sa iglesia niadtong panahon nga gitukod ang iglesia ni Ginoong Hesus. Atong nakita nga mga apostoles pa kaniadto ang nagdumala, pero dinhi gisugdan pag-organisar ang buluhaton sa iglesia ug dinhi gipili ang nag-unang nga mga pangulo, mga kaigsuonan niining atong pagatukion karon nga lesson. Kuyog nato karon dinhi sa atong studio ang atong station manager sa Hope Channel South Philippines, so laylain kundili si Sir Janster Calibot. Yes. We welcome you to our live show this evening. Yeah, it's a wonderful opportunity for me to be joining you today. And actually mga kapaglaom, kung inyong nabantayan, live ni siya sa mga kapaglaom nato. Pasensya kayo sa katong gatang sa takna sa pagtuon aron nga ilahang i-download, aron i-play sa nilang mga iglesia apan karon atong gisulayan nga ang atong takna sa pagtuon live gid siya gikan dinhi sa Cagayan de Oro City. Kung diin kamo makahatag, maka-text sa inyong mga pangutana, maka-text sa inyong mga komentaryo, maka-text sa inyong mga prayer request kay ato kanang dalon sa pagampo usab. Yeah, we would like to welcome all our live audiences nga naa sa Facebook o sa atong Facebook page sa Takna sa Pagtuon. Makapadala kamo sa inyong mga comments sa mga pangutana ato kining tagaan pagtagad unyang taud-taud samtang ato ng pagatukion ng atong lesson karon gyud nga week. Atong pagasugdan kini mga higalag, mga kaigsuonan, pinaagi sa pagpangayo sa panalangin o giya sa Ginoo diha sa pagampo. Atong iampo karon kuyog kang Sir Janster, si Sir Salmo D. Amarillo nga mo take sa iyahang board exam. Sa Sunday karong Domingo o na. sa Lunes sa Radtech board exam kuyog sa atong mga Adventist po nga mga young people will be taking. So mga higala, ako among gidapit nga atong pangayon ng panalangin sa Ginoo pinaagi sa pagampo kuyog ni Sir Janster Calibot. Magampo ta. Labing gamahanan balaan ng mga Dios nga nakasakitasan sa mga langit niini nga kahaponon sa among tagbo sa adlong ipapahulay among gidala nga among kaugalingon nga naa kanimo. Dawata ang among mga pagpasalamat, dawata ang among mga pagdaig ug dawata usab ang among pagkamakasasala o Dios. Niini nga kahaponon o kagabion among gidala ang among kaugalingon nga naa kanimo. Imo kami pagkapanalanginan, bubuan sa imong balaang espiritu samtang mag-review niining lesson nining nga semana sa Sabbath School lesson kani imo kami pagatagaan og maayong panghuna-huna ug among mga pulong sa among mga baba may mahimong tulay sa imong panalangin ngadto sa among mga viewers niini nga kagabion. Amo usab gidala among kapaglaom si Salmo D. Amarillo samtang siya mag-andam siyang kagalingon sa pag-take sa Radtech examination karong Sunday ug Monday. Ikaw mag-auban kaniya, maghahatag kaniya og maayong panghuna-huna, maayong panglawas ug magadihog kaniya sa balang espiritu nga iyang matubag kining mga pagampo mga pasulit ug kani nga exam ug siya mamahimong magmalampuson sa iyang gitinguha sa iyang profession. Salamat o Dios sa imong pag-uban kanamo, sa imong pag-uban sa mga kaigsuonan, mga viewers karon nga nagatanaw live sa Facebook ug sa satellite sa ilang mga television niini nga kagabion sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat kayo Sir Jan sa niyadtong pagbukas nga pagampo. Ubanan kita sa panalangin sa Ginoo diha sa kinaadman o kahibalo samtang atong pagatukion kining atong lesson karon nga week. Atong i-greet mga higalag, mga kaigsuonan ng atong mga live viewers karon in the person of Sister Sara Miravalles. Happy weekend ug happy Sabbath kanimo Ma'am Sara ug sa tanan nga nagtan-aw og nagpaminaw karon live sa atong mga Hope radio stations. Gusto na ko i-greet Sir Jan si Zel Montefalcon nga naa kanunay nagsunod sa atong program nga naa karon sa Dubai. We also have another viewer from Davao, Sister Janice Baliner, Marjorie Sibalios, ug ang mga taga-Balangunan brethren sa Davao Occidental. Happy Sabbath weekend kaninyong tanan mga kaigsuonan. Ato sa gigreet ang panimalay ni Louie Itabli nga nahimutang sa Biasong Baybay Leyte. Uban kang Jezreel Tanhay, Sakon Church, Liloan, Cebu.
mo niyang kanunay nga nagsunod sa ato ang Facebook page, and we greet you. Happy weekend mga kaigsunan. Sir Jans, if you Happy might Sabbath. have. Kung i-greet ako sa imong lugar, Pastor, naadiha akong ginikanan sa Oroqueta City. Yes, Naadiha, nagalantaw sila karon kauban sa mga kaigsunan usab nga nagasunod niini nga programa diha sa Oroqueta, mga kapaglawom nato diha sa Zamboanga City, Zamboanga Sibugay, o sa tibuok Mindanao, especially sa atong mga kapaglawom no sa Luzon. Na surprise kay ko kay naday tay mga kapaglawom mga Bisaya nga gatan-aw sa Luzon, gina-download po nila ni nga mga kini nga tulumanon alang sa ilang lesson review sa ilang iglesia sa Pasay Church na natay actually Bisaya nga church daw diha. So i-greet nako mga kapaglawom nato diha nga mao po nahimong suki ni natong mga tulumanon sa Hope Channel, dili lang ang takna sa pagtuon. All right, naapo din ni nagtanaw, gusto siya mo greet sa ato ang mga live viewers, si Brother Ben Bailado. Happy Sabbath, Pastor Hesbon and Sir Jans. Maghulat kami din sa Dumaguete. So we thank you for always being there, mga kaigsunan at mga higala. Naapoy nagtanaw gikan sa St. Petersburg, Florida. Kuyog nila ni Brother Ruel o Ma'am Jubit Arisgado. The name here probably is not Nido Caddington. I think this is Caddington. Arsenas. Angie Arsenas Caddington. We greet you. Happy weekend, ma'am. And may God's blessing would continually overflow in your family karon nga weekend. So, padayon kita. Naapo din ni si Sister Eleonora Jimeno. Yes, okay Greeting Happy Sabbath si Brother Winnie Birago. Happy Sabbath kanimo, Kuya Winnie, og sa imong tibok nga panimalay. And Sammy Cave, he's saying hello sa tanan nato nga mga viewers, mga kaigsunan. Now, Sir Jans, we will go to our discussion. Yes. Ang atong diskusyon manggod karon mga igsoon, mahitungod ni siya sa kasinatian sa unang iglesia. Sa diha nga nagsugod ng iglesia, nagsagol ni dili man gyud necessarily nga lahi-lahi na dayon nga mga nationalities o cultures, kay wala pa man sila mo gawas actually gikan sila ang kultura. But this time, evidently, kung nimo tanawon diha sa Acts chapter 6 and chapter 7 mga kaigsunan, naa dinha ang presensya sa mga convert Jews pero mga Hellenistic actually. Sabot na po so, Hellenistic. Ang Hellenistic actually means Greek. Ang mga Grigo ni sila nga mga Hudiyo nga influensyado sa Greco-Roman culture. So Grigo-Romano sila nga kultura nga nga pero Hudiyo. mga Hudiyo sila actually, pero exposed sila sa Greco-Roman culture mga kaigsunan. Gikan sila sa laing mga lugar nga was widely Grecian and Romans, pero mga Hudiyo sila, so nasagol na ang ilang kultura. Medyo mura sila mga Bisaya nga tuwa na sa Luzon. Laing nasod or tuwa sa Luzon, Tagalog na ilang pinulungan. Or Pilipino nga tuwa sa laing nasod. Yeah, just like that. Or Amerikano nga nas Pilipinas. Yeah, pero pag abot nila dito, nahimo silang kabahin ni ining bag-o nga pundok that we call as early Christians, mga kaigsunan. So there was this group of Hellenistic Jews, kung atong tanawon din karon, sila gyud ang pinakaunang senaryo which necessitated the election of church leaders ining panahon na. So by the way, ang title sa atong kuan karong semana is the first church leaders. Actually, permiro yun nga mga leaders, mga pangulo sa iglesia. Yeah, so that's mao right. na ato ang diskusyon karon kung unsa ilang kahimtang sa una, giunsa nila pagpaningkamot nga mo survive ang iglesia, giunsa nila paglatas ang mga pagsulay, especially persecution. Grabe ang persecution. Mao ni ang dako kay nga highlight mga kaigsunan. Atong tukion ang ilang persecution nga part unya dapit. Pero karon atong basahon usa ang ato ang memory text atong hangyoon si Sir Jan sir sa pagbasa niini. Sir Jan, please read it for text our audience. makita sa Buhat kapitulo 6 bersikulo 7. Nagaingon diri og mikaylap ang pulong sa Dios ug ang gidaghanon sa mga tinun-an sa Jerusalem mitubo sa hilabihan gayon. Ug daghan kaayo ang mga saserdote ang nanagpasakop sa tinuohan. Yeah, amen. Ganahan kay ko na maminaw, Pastor. So, unique kayo siyang experience mga igsoon tungod kay ni-expand yun pag-ayo, Sir Jan, sa ilang buhat. Unya, nag-ingon din daghan ang mga tao nga ni-convert, daghan ang nituo na convince, and what's very significant here, even the faithful priests. Yeah, priests yun. Mga saserdote yun ang nadala.
ngadto sa pagpangalagad. So perti ka nindot kay nga eksperyensya ba sa early church? So, dinhi mga kaigsunan, makita nato gyud nga nagtubo gyud ang ilang iglesia. And by the way, this was just the result of the response to the great need in the church. Ang nahitabo manggod kung atong pakliw ng atong mga Biblia mga igsoon diha sa Kapitulo 6 beginning with verse 1. Makita nimo din nga ang mga Hellenistic Jews who were with the community of believers nagsugod na sila og piyait. Nga naman, naa sila ilahang mga balo, nga mga Hellenistic Jews, nga ilang feel na biyaan, na pasagdan sa ministry. While people were very busy preaching the word, nga mao gini ang nag-occupy pag-ayo sa ilahang mga activities, day in and day out, Sir Jans. So, nahitabo, puros na lang wali sa Ebanghelyo, pagpa-expand, Bible study, discussion, nalimtan na nila ang welfare sa mga balo o mga ilo. So, and because of this, they complained, they gave the complaint, and the response was, kining i-appoint ang mga Ito ka buo. first church leaders. leaders. So, dinhi mga higalang mga kaigsunan, makita nato ang ngano nga kailangan gyud organisado ta. And by the way, speaking of the first church leaders, ang pinakauna gyud mga kaigsunan nga ni tubag sa panginahanglanon sa iglesia, mga pangulo nga unag yung gipili were actually deacons. It's very interesting. No? One of the highlights usab sa before tamo kuha na ng deacons pastor no. Yeah. Usa ka mga highlights aning ginatawag i-mention nato ganing Hellenistic Jews, kaning may Grego-Romanhon nga background. Mas dali silang nidawat actually sa kamatuoran og dali silang nidawat sa mensahe about sa pagka-resurrect ni Jesus. Kay wala dili lisod nila pag wala magud sila cultural roots about kana bitaw ilahang mo inamat-an nila lahi atong mga Jews bitaw nga Hudiyo gyud nga pure. Yeah. So mo na usa sa mga background nga ako nakitaan ba nga ang mga hintil ba na sila sa or Actually, greatly mga- associated with the Gentiles na sila eh. Ang ilang dugo actually mga Hudiyo, pero dito ang ilahang kinaiya na develop sa mga hintil. So mas dali pa sila. Mas dali pa sila na nidawat sa mensahe sa Ginoo. Unsay ato apply ana karong panahon na sa atong modernong panahon. Ga-reflect pa ba na siya? Mga kaigsunan, ang dako kay nga factor dinhi kanig yung ilang gitawag og religious bias. Kadtong mga nagtubo gyud nga kung baga mga born Adventist gyud bitaw. Kung sa ato ang Oh. kuan pa. Naa na sila'y bias daan. Nagtubo sila nga ingon ani, and the big issue here is actually kaning three pillars of the Jewish faith. Ang ilahang pillars, mga haligi sa ilang pagtuo, tulog yun ang gi-identify ang ilang balaod, ang ilahang sanctuaryo. Oh. Mao gini. Kanang sanctuaryo kuan kina sa ila, duol kina silang kasing-kasing. That was very sacred to them. Actually, mao ni ang gidispute ni Stephen later. Ato na mga maisgutan, mga kaigsunan. So, kining tulo, balaod ni Moses, ang ilang sanctuaryo og maayong mga binuhatan. Dili gyud nimo ni pwedeng buwagon kay mao ni mga sagrado gyud nila nga mga talamdan ingon nga mga Hudiyo. Now, if you were Hellenistic Jew ni atong tungura, masabtan nimo nga dali kay nilang dawaton ang kamatuoran mahitungod ni Jesus tungod kay ang kamatuoran about Jesus was actually getting done away with The temple. ceremonies. Yes. Kay pag-abot ni Jesus mga igsoon, ato ning angayang sabton, didto na undang ang tanang seremonyal nga mga tulumanon. Kung inyo nahinumduman mga kapaglaom, di ba nagisi? Di ba? Nagisi ang templo pag when Jesus cortina. died. That's right. So murag nawala na ang mga seremonyas sa itong panahon na. Unya nahulog bitaw nga sa mga Hudiyo nga importante kay nila to nga mga seremonyas, importante kay nila ang templo, lisod kay nila dawaton ang Yeah. kamatuoran nga si Jesus na mayon himong replacement adto bitaw. Correct. Mao na yung explanation, Sir John, sa imong inquiry kaganina ngano nga mas dali nga midawat ang mga Hellenistic Jews. Kadtong mga Hudiyo ang dugo nga ang ilahang upbringing, ang ilang orientation to ana sa hintil nga mga nasod. Wala kay sila attachment sa anything Jewish, mao na nga dali kay nilang gidawat ang kamatuoran. They were actually searching scriptures, gapaminaw sila, ga-research gid sila og unsa begining bag-ong pundok ug para sa ilang mga igsuon, dali kayo nilang sabton
ang kamatuoran sa gisaan nga Mesiyas. So, nakadugay sila sa Yeah. ilang pagpangalagad, niabot sa ang problema. Mao na tong complain bitaw nila about yeah. nakadugay na sa ilang pagpangalagad, gidawat nilang kamatuoran. Ang complaint sa mga Hellenistic, na ano man nga ning atong mga grabe man gud ang kainit bitaw sa pag-spread sa gospel. Yeah. Dili mo mapugnan. Pero nalimtan nila ang ilang mga balo, ang ilang Yeah. mga ilo. So, the discourse here, after the complaint, arrived Peter. Abot na gyud sa ilang mga pangulo ang ilang complaint nga napasagda na ang mga balo o mga ilo. So, ingon si Pedro, we don't necessarily need to stop the preaching. Preaching, yes. Mo gini ang gingon mga kaigsunan. Dili kailangan nga undangon na to ang pagwali sa pulong aron lang magatimantas lamisas mga pagkaon. So, ang gihimo ni Pedro was very brilliant mga kaigsunan, and here comes the first instance of the election of the first leaders in the church. And in this case, Sir Jans, kining mga sa ato na nahisgutan ko gini na ang atong ang Appointments pinakauna is mga pito ka mga diakono. Diakono. Unsay meaning Yeah. nga ng diakono, pastor? Mga deacons were actually doing services for the church. The Mao table. gini. So tingon nila sa sa leksyon na to nga nag-serve ka sa table, mura Yeah, bitaw. that's right. It means nga serbisyo ang imong buhaton sa Serbisyo iglesia. gyud. Actually dinhi gyud makita gini mo dinhi ang model sa servant leadership mga kaigsunan. Yes, tinuod. Sa diha nga unang elect ang unang mga pangulo, the model was already servant leadership as being lived by Jesus in his time. So kung while the rest of the apostles are continuing in the preaching of the gospel ngadto sa mga di mo kalimutan. yeah. Ang mga diakono may nag-atiman sa mga panginahanglan sa iglesia. That's right. Does it reflect also sa atong iglesia karon, pastor? Nga mura bitaw grabe kita mo evangelistic series. Wa baka nato mo nalimtan ang mga luoy o yamot sa atong iglesia? O na nga, kailangan mga igsoon, kung maghimo ganitag ministry, balanse ang atong approach. Dili lang kay gospel ang tanan, mo nang usahay, inyong masabtan na ngano nga, pastor, nganong kailangan manggita maghimo og medical mission sa dili pa magwali. Actually, we are addressing this need mga kaigsunan. Ug dili lang kay preliminary siya or introduction lang siya sa pagwali sa balita, kundi it should be ingrained in the lifestyle of the church. While magwali, dili gyud ay nato dapat pasagdan ang welfare sa mga kabus o sa mga nagkinahanglan ni ining mga services mga Dili lang sa kaigsunan. mga kapaglaom na to outside of the church kay ato silang gusto nga sayon sila minsahian, pero usab ato sang tagaag pagtagad, pastor, ang mga naanagid sa sulod sa insiders. iglesia. That's right. So, mao ni nga gipili gyud nato ni mga kaigsoon karon naa naman tay mga diakonisa. Naatay mga diakono. Naapaganitay daghang mga ministries mo atiman diha ang atong men's ministries, women's ministries, children's ministries. tanan actually, so na-departmentalize ng atong buhat mga kaigsunan. This is just a result of how organization in the church begins to become a blessing. So, dinhi mga igsoon. And now, let us try to take a look at the Qualifications? qualifications of the deacon. Giunsa nila pagpili ba? Diara. Atong basahon ni mga kaigsunan. Nag-ingon din actually, verse 3. Busa, chapter 6, verse 3. Tanawa sa inyong mga Bibles diya, mga kaigsunan, ang qualification sa ilang first nga mga leaders. Nag-ingon din busa, mga igsoon, pagpili ka mog pito ka tao diha kaninyo nga inyong hingmatud-an nga maayo. So, kuha na gini siya, proven lifestyle of goodness in these persons. So, dili basta-basta mga kaigsunan, record-breaking, kung ikaw napili ni atong unang mga pangulo sa iglesia, it would have been a great honor to be chosen. Unya niya Second requirement? Yeah, second requirement, hingmatudan nga maayo, puno sa espiritu o sa kinaadman. And by the way, speaking of kinaadman, mga kaigsunan, wa ni siya na necessarily nagisgot nga lantip kaayo ka og IQ, but this is also talking about emotional quotient, ang imuang stability diya sa pagalagan. Of course, this comes with maturity in the Christian faith, in And, the Christian experience. Yeah. So maturity spiritually and of course mentally siguro no Yeah. sa ilang sa ginaingon nato tag EQ karong panahon na. Yeah, kaning nga kasagaran sa kinaadman mga- subservience murag makita nimo ni this comes by experience in the church. Oh. So dugay-dugay na gito sila sa pagpangalagad. That's Nahimo right. na gid silang pillars sa pagpangalagad. Pero Amen. dili to sila ang mga apostoles. No, lahi to sila. Lahi ni. sila. Actually, enumerate ang mga pangalan later ato ni basahon. O nga atong ipahimutang kining
Niining buluhatuna. O kami, mo gingon ni Pedro, we need to put these persons up aron sila mo serve dinhi. Ug matod pa ni Pedro, kami magapadayon sa pag-atiman, sa pag-ampo ug sa pag-alagad labot sa pulong. So while we do services to the people, kailangan po mga kaigsunan side by side gasabay niini ang pagwali sa ebanghelyo. Kining duha maayong binuhatan ug ang pagwali resulted in an enormous amount of converts. Nga mo atong nabasa kaganina sa atong memory text mga Pati ang mga kaigsunan. saserdote na dalag yun. Yeah, that's right. Now, moderitso ta Sir Jans dito sa aspect nga napili naman gyud, one of the seven was actually Stephen. Oh, yeah. Si Esteban mga kaigsunan. Ato na lang basahon kining Ang pito ka mga ngalan sa mga pito, palihog ko din na verse 5. Verse 5, yeah. Og kining sultiha nakapahimuot sa tibuok katilingban og ilang gipili sila si Esteban o sa katawo nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo ug si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas ug si Nicolas usa ka kinabig nga taga Antioquia. Yeah. So, pito. So, daghan gyud sila. Unique nga mga pangalan mga kaigsunan actually. So si Esteban gikan gid atong pito dai kay Yeah. we all know that si Esteban gibato, di ba, mao gid ginantos pero Ganito na ibaluan. first leader, one of the first leaders gid siya nga napili. One of the first leaders and in fact, the first martyr mga kaigsunan in the Christian church. Christian faith. With the exemption of Jesus, kay Oh, yeah, siyempre of si course. Jesus man gyud ang pinakaon ng gipatay. Pero sa ilang unang pundok mga kaigsunan, si Esteban, dili lang mao ang usa sa unang mga pangulo, kundi usa siya sa mga martir nga nabiktima gyud sa persecution. Now, speaking of Stephen mga igsoon, atong tanaw ning iyahang description sa iyang kinabuhi. Actually, unyang taud-taud mag-break ta nahatay mukuyog sa atong diskusyon unya mga kaigsunan. Ato ni sila ipaila-ila na to ni siya later after the break. Dinhi si Esteban, the description of him is puno sa grasya o gahom. You can find that in verse 8, the same chapter. Naghimog dagkong mga kahibulungan o mga ilhanan diha sa katawhan. So you will find Stephen as really an outstanding leader mga kaigsunan. Tingali, ang atong pagtanaw sa usa ka leader, sakto siya barog, limpyo siya og sanininaan, disente siya. Pero ang qualities nga makita nimo ni Esteban din mga kaigsunan was that his personality imposed a change. Grabe gyud ang iyahang gawas nga puno siya sa espiritu, paistoryahon nimo siya, padiskursuhon. Very convincing ang iyahang mga argumento with scriptures based on his experience and on how he learned that confidence in the reality of Jesus, His death and His resurrection, mga kaigsunan. We will get back on that point, Sir Jans. Sige. We will take a break for a while. Sige. Ayaw mong hawa diya mga kaigsunan, mubalik dayon ang takna sa pagtuon, human niining pahinumdum. Samok pastor, walay kalinaw ang among pagpuyo. Unya tungod kay na kuan ko sa daotang binuhatan, unang-unang droga. Mugamit gyud ko adto sa una. Unya ang akong mga anak, halos kami ng tanan pastor nang gamit ana. Pagbati na ko pastor kahadlok. Unya pagbasol, kung naminaw pa lang unta ko sa Ginoo adtong panahon na nasalaya pa ko, wala unta ko makaabot din sa presohan. Lisod, pastor, ang mga piniriso. Kay dili nimo mabuhat ang tanan nimong gustong buhaton. Unya, pag ampun ako sa Ginoo, ingko Ginoo asa man gyud ko. Tudluy ko sa kanang tama na iglesia na akong sudlan. Nagpabautismo na dayon ko, nag-desisyon na dayon ko, kay grabe kaayo ang akong kalipay na dinhi ko sa Adventista kaysa didto, kay kung didto manggod ang akong gipangayo sa Ginoo na mga pag-ampo, na dili lang ko tigpaminaw, kinanglan mo buhat pod ko sa pulong sa Ginoo. Kung kabubuton sa Ginoo na makagawas ko dinhi, mga lagad yun ko sa Ginoo ug tapuko na ko ang akong mga anak na 5 ka buok aron sila usab sabay kami mga lagad kaniya.
akong na kuan sa akong kasing-kasing na naa ako'y kalinaw sa iyahan, na ako'y kalipay ug labaw sa tanan na ako'y paglaom. Lugar ng manong. Manang, daray mong tambal. Salamat sa pag-atiman sa ako lang ha. Miss. Thank you. Ayaw, kabala ka na. Ang importante, magpaayo lang ka. Welcome back mga higala. Salamat kayo sa Ginoong nagpadayon sa iyang paghatag o panalangin kanatong tanan. O karon sa among giingon kaninyo kaganina nga dunay usak nga moapil sa ato ang discussion karon. Among introduce kaninyo mga kaigsunan si Pastor J. Policarpio, ang usa sa ato mga volunteers din sa Hope Channel. Pastor J, welcome sa Takna sa Pagtuon. Thank you kayo, Sir Dancer o Pastor. Thank you usab sa mga viewers nga nagatanaw mayong gabi sa tanan. So padayon na to atong discussion, Pastor. Yeah, that's right. Atong gibiyaan kaganina mga kaigsunan ang introduction sa kinabuhi o sa iya ang persona ni Esteban. That's right. Si Esteban is actually a great leader in their time mga kaigsunan. Sa iyahang ministeryo, sa iyahang mga arguments, actually, samtang nagsugod, naghimo na sila sa ilahang ministry mga igsuon, ang mga tao would every now and then approach these leaders and ask them questions. Kini bitaw mga pangutana, bitaw nga murag inquisitive mga kaigsunan. Dala na lang pod nga unsa ni daw gapangutingkay sila ba nga unsa man gyud naa sa inyong grupo. And it was always Stephen who become the frontliner mga kaigsuon. Iya gyud explain nganong ingunahan ni sila. Og abi ninyo mga igsuon, That got him into trouble? it got him into trouble. That's right, Sir Jans. That's right. Unya, daghan kayo sila gapaniid. Actually, sa atong previous nga mga lesson, na naman yun ang mga persecutions, mga kaigsoon, kato sila ni Pedro, kung ubang mga apostoles, gipang dakop, gipang atubang na dito sa Sanhedrin usab. And this time, so obviously, naagyod ang ilahang mga infiltrators. Yeah. Oh. So, it got Stephen into trouble sa iyahang mga arguments, sa iyahang mga discourses, mga kaigsunan, most specifically highlighting Jesus, the person which the Jews nga wala mi convert into Christianity really hated so much. Yeah. And in Wag fact, nila dawatan yun si Jesus. wagid nila gidawat si Jesus. Ug tungod niini mga kaigsunan, Stephen was being seized. Unya, the good description here, abi ninyo, so wala pag yun ni giabot si Esteban sa iyang kamatayon mga kaigsunan, bisan dito pa lang sa iyang trial. The last verse of chapter 6, verse 15, nagkayon din ang tanang na naglingkod sa Sanhedrin sa pagtutok nila kaniya. Speaking of Stephen, unsa ilang nakita mga kaigsunan, nakamatikod nga ang iyang nawong sama sa nawong sa manulunda. Kuyaw,
Ingon ani, Pastor J, nakadungog na ka og impression sa mga tao nga nagtanaw sa imo nga Pastor J. Imong Ka lumo ba sa imong dagway? Sa ako personally pastor, bisan sa tanan nga nagapaminaw no, wa pagi ko kadungog ana, nalipay kay ko pastor nga nakabasa sa atong leksyon, may tungod kang Esteban kay ang point ana nga katong kaina grabe kay na kanang imong nawong hayag pa sa sama sa usa ka manunod. Ang ganahan ko ana pastor nga punto pag yun si Esteban naa say gitawag talagsaon nga kaisog sa iyang espirituhanon nga mautong nga makita gid ang reflection pastor pud sa iya. Yeah, that's right. Sir Jans, what can you say about? Dili lang siguro kana bitong inana lisod biya na siya no. Dili lang sa iyang binuhatan, dili lang sa iyang pagsulti, apan sa iyang dagway gyud. So filled with the Holy Spirit nga to the point that the people were actually makita nila ang anghel ba Yeah. sa iyang naong gawas pa paghana sa atong ano. Ang atong challenge actually mga kaigsuonan karon kining ilang giingon bitaw sa mga libro bitaw sa publishing. We're not murag promotion sa publishing ba kung maglakaw kuno ka murag ka og steps to Christ. Oh. Kung magtalikod murag kag desire of ages. Pero kung magatubang mura og great controversy. O na ang lisod mga kaigsunan. But trying to take a look at the aura of Stephen, daw bakas sa iyahang pagmumuka mga kaigsunan ang naong sa manulunda. This is probably due to a constant exposure to the graces of God. Yes. Kanang Sa imo iyang bitong lig-on nga pagtuorya sa Ginoo, ang iyang pagampo, ang iyang pagserbisyo, Yeah. ang iyang pagkinabuhi in That's totality right. ba? So kung imong kinabuhi day mga igsoon, immerse good in church life, there is no wonder mura puta og mga manulunod. Actually, mga angels magita mga kaigsunan. Ang three angels messages is being preached That's right. to the whole world by the angels. Pero nagpasabot ni sa mga kaigsunan, angels manggod, Sir Jans, Pastor J, mga mensahidor. Unya, dili So, gyud na pasabot na. mahitabo nga ang mensahidor nga nagnaog nga nagwali dinhi sa three angels messages mga manulunda. Tao ang nagwali mga kaigsunan. So, kitang mga tao in some terms are actually considered angels in the sense that we are messengers. So, dinhi si Esteban mga igsoon, mensahidor siya o niya daw manulunda gyud ang iyang itsura. Ang nakita po na ko na nabasahan ako pastor sa atong leksyon karon nga diya sa life ni Stephen o ni Esteban mga kaigsuonan o mga kapaglaom nga makita gyud ang iyang pagtuo pastor nga founded gyud. Kaya ang iyang background nabasa nadunggan ako kay na samtang nga mo ga-discuss tugma gyud sa giingon diya ang iyang background sa iyang spiritual nakita gyud sa iyang kinaiya pastor. Mo na Amen. nga ang atong pagtuo dapat sama gyud sa or dapat iparehas yung i-balance nato sa ato pong kinaiya pastor mao gina sa ang point nga nakita nako diya sa kinaiya or sa story ni Esteban karon. Yeah, amen. And yan being faithful sa iyang sa iyang pag-defend og sa pagipamugos unsa na iya jud spread ba sa kalibutan sa mga iyang mga gipangwalihan nga dawaton ginila si Jesus Christ mao mo gito sentro sa iyang mensahe. And it got him into trouble and he was able to face this Sanhedrin nga giingnan na gid siya nga to the point nga gibutang-butangan gid siya sa sala. Yeah. Nga giingnan siya blasphemy to iyang number 1 nga sala. Ikaduha nga ginakuan siya nga tungod atong templo, di ba? Di man gyud mabuhian gud sa Sanhedrin nga ang ilang sa mga Hudiyo, especially sa mga Hudiyo yun, ang templo. So, can you share to us, Pastor Bito, katubitong iyang kaning taas kay nga diskurso niya sa chapter 7 ba sa Bible. Nga grabe gid ang iyang pagwali dito. Gisumbong gid sa to the point nga gisumbong gid sa pastor. Actually, kung natong basahon mga kaigsunan ang chapter 7, no? Almost the entire chapter is Diskurso. the speech of Stephen. Gani, according to record mga kaigsunan, this is the longest speech longest recorded speech in the book of Acts. Kining istorya ni Esteban mga kaigsunan, a discourse when he was already facing the Sanhedrin. Actually, ato nang hibaluan ka ganina, review na to kadali. Katong 3 pillars of the Jewish faith. That's right. Ang tanan dinhigyod nila gisugang. Nakagamot, Dinhi nila gipatong kung mawala ang usa niini tumbag yun. Nga sinugang nila ni nga mga haligi mga kaigsunan. Balaod ni Moises ang templo
og maayong binuhatan. Og dinhi mga kaigsunan, ang pinakadako nila nga complaint was the temple, which according to the message of Stephen was being done away with. Murag natapos mga kaigsunan in the introduction of Jesus, being the fulfillment of the ceremonial requirements. Pag-abot ni Jesus, tanan nga mga ceremonial which are embodiment in the temple, hurot yun to kaundang tanan mga igsoon. Tinod. So tungod ni ini, ilang gidakop si Esteban, and here comes his discourse. O gabi niyo mga igsoon, speaking of the discourse of Stephen, mura ni siya mga kaigsuonan sa atong sa gidiscuss atong lesson nga mura og covenant litigation. At basahon na to ni sa atong lesson na i-term diha sa Hebrew mga kaigsuonan nga ang effect niya mga kaigsuonan, si Pedro was speaking in behalf of God and putting down curses on those who desecrated the covenant between Jesus and His people. That's blasphemy. That It is blasphemy. would have become the Yeah, blasphemy issue Yeah, nga ilang pasipala. gibato-bato kang Esteban mga kaigsuonan. So sa taas kay nga diskurso ni Esteban, iyang gi-highlight dito nga si Jesus sa the chosen people. Gikan pa ni Abraham, pagtawag kang Abraham gikan sa Mesopotamia, mugawas dito sa Ehipto. Right. Dili sa Ehipto, dito sa yuta sa Saad, unya gidala sa Ehipto for around 400 years. Unya gidaog-daog sila dito, gipagawas na po sila, balik silang yuta sa Saad. And so, this was God's covenant relationship hangtod nga miabot dito kang Jesus mga kaigsunan, and highlighting on their rejection of Jesus. Dinhi gyud gi-spell out ni Esteban ang hukom sa mga katawhan nga nagdumili sa pagdawat ni Ginoong Hesus. And by the way, tungod niini mga igsuon, samtang ang mga tao would attempt to silence him. Ang pace sa tingog ni Esteban, steady mga kaigsunan, nag-escalate. Kibali nag-abot siya sa climax. Gani, wa na gyud siya moabot dito katapusan kay naputol. nanunga-tunga pa lang siya. The verdict was already being placed down on him. Gibato siya mga kaigsunan Wa na human na yung based on the false diskurso. accusations. Yeah. So ang nakita nato sa buhat City Pastor Diay nga di sa 51 verse 51 to 53 nga si Esteban dili na siya defendant. Yeah. He is a prophetic attorney na ang giingon diya That's sa right. ato nga lesson. So Yeah. kuya kay itong imong explanation kay na Pastor Bo nga sukad sa katong history sa Israel makita gid diya kung giunsa paglikay sa uban nga dili mo dawat mahitungod sa prophetic view, mahitungod kining kang Kristo nga which is si Esteban nagtuog gyud nga si Kristo mao gyud siyang gisulti sa old history or sa Old Testament diya sa Yeah. Biblia. I was really struck with the kaning sa question diri when I was reading their lesson. I was studying this one. Kani bitang sa last part nga giingon diri, when was the last time you needed to take a firm and a compromising stand for Jesus? Oh, sabi siya. So kanus maani mo mahinumduman nga nakabaton ka ni nga kasinatian nga nitindog yug ka sa imong pagtuo diha kay Jesucristo, especially in the in this country where we're free, pwede ta mo simba, pwede ta mo wali. Usay kani nga kasinatian rag dili kaayo moabot sa atuang pagkuan atong kinabuhi. Pero kung moabot ka ni. Actually, ang pinaka-common kayo nato nga gina-illustrate sa atong mga lokal nga mga iglesia, mga igsoon, kini bitaw ang atong magdalatag Bible. Nga atong ginahimo na ginaputos na lang sa newspaper aron dili ta mahalata. This is actually application to the lesson nga kanus aba ka giipit sa imong Yeah, pagtuo nga kailangan kang mubarog alang kang Jesus. Now, this is not only about bringing scriptures, bringing Bible kay na naman tayo daghang mga Bible karon nga nasa atong mga Androids, na nasa mga cellphone, mga kaigsunan, mao na common na kayo. So go light na ta kung gaadto ta sa simbahan. Naay mga instances mga kaigsunan. You might be Questioned or Yeah. tanon ba ka or you might be in the workplace. Unya mabutang ka sa hot water whether mubarog ba ka sa imong pagka-adventista or sa imong pagka-magtotoo sa Ginoo or not. Or naa ka sa imong eskwelahan, ang atong mga estudyante adlaw kada semana mga kaigsunan gatubang nini nga challenge, and you have to make that chance just like Stephen did. So, kitang tanan, Pastor, we are involved regarding That's sa right. yani. Kay bisan asa man ta, you are a student, a teacher, worker ka, bisan asa man ta karon. We need to
follow di kaning prinsipyo bitaw nga gibarugan ni Esteban nga the moment nga gidawat niya si Kristo og the moment nga gitagaan siya og katungdanan sa sulod sa iglesia, pastor, nibarog gyud siya sa iya ha. Amen. Even to the extent, pastor, nga isumbong ka kay kumukuyawan kay ano biya nga kining tawhanan ni unsa man kaning iyang prinsipyo ani. So kung ikaw na ang naa sa sitwasyon, pastor, sama ni Esteban, pero nakita na ko diya si Esteban wa gyud ni siya ni kanang kung sa kon pa wa gyud ni lihok ba. Wa gyud ni Pagtuklod wa gyud ni lihok. I shall not Amen. be, I shall not be moved. Grabe Yeah. gyud siya. Yes, mga kapaglaw, no, it might or it will surely get you into trouble if you stand firm for Jesus. Tinuod. But naamagoy saad ang giingon sa Yeah. sa Biblia o sa mga saad ni Jesus nga kung mula hutay ka lang mo tindog sa imong pagtuo diha kaniya gunit siya mga kamot di Di ka ka kaniya pasagdan biyan. sa Ginoo. Yes, that's right. Gani mga kaigsoon, pamatud-an kini dinhi sa experience ni Stephen while he was giving the speech. Nakakita siya pananahon sa Ginoo mga kaigsoon. Kaning nindo. And this was one very significant vision of Stephen. Ma-explain nato ni dinhi mga kaigsunan kani bitaw atong nakita bitaw sa timeline bitaw sa 2300 days prophecy. Pag-abot ni Stephen AD 34 nga gibato siya mo nag-ato nang gilabel mga kaigsunan sa timeline nga mauning panahona nga gi-open ang ebanghelyo to the Gentiles officially. Sa diha nga gibato si Stephen. Now the significance is actually this one. Palihog kog basa, Sir John, sa instance kung paunsa na kita na sinati ni Esteban ang vision ni Ginoong Hesus ug asa nga bahin si Jesus niya itong tungura. Actually, makita na mo diri sa lesson na atong basahan sa ni. When Stephen reached this point, there was a tumult among the people. When he connected Christ with the prophecies and spoke, as he did in the temple, the priest, pretending to be horror-stricken, rent his robe, and to Stephen, this act was a signal that his voice would soon be silenced forever. Kabalo siya, actually, nga di gid siya magdugay dito. Then, while standing there, no, sa diha nga nakita niya ang vision, nakita niya ang nindot kayo nga pananawon ba, nga ang si Jesus nasa, ahaga ito nagtindog, is Right hand, in the right heavenly hand. court. Right hand. No, di ba sa atong timeline, pastor, sa nasa atong prophecy nga diha gasugod ang preaching of the gospel to the Gentiles. to the Gentiles Yes. nga giablihan na ang pultahan Tinod. sa pagmensahe dili lamang sa mga Hudiyo apan alang sa mga Hintil sama nato. Yeah, basahon na to ang bersikulo diri Pastor Jay sa 55, chapter 7 verses 55 and 56. Nagkanayon dinhi ang Kahulugan pa sa- bersikulo mga kaigsunan. Apan si Esteban nga puno sa espiritu. Kuya, nindot kay gyud. Santo, mitutok sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Ug siya miingon, tanawa, while he was actually being ostracized this time. During siyang speech, mga kaigsunan, nihangad siya sa langit niya, giapil niya siyang speech nga nagkanayon siya, tanawa, nakita ko ang mga langit nga naabli Wow. ug ang anak sa tao nga nagatindog sa tuo nga bahin sa Dios. And this was actually a vision of Jesus at the very right hand side of God. Tinod. Dito sa sanctuaryo mga kaigsunan, reflective of a judgment scenario. Nining tungura mga igsoon, dito sila sa sanctuaryo, gihukman, gipakanaog ang hukom sa mga Jewish religious leaders mga kaigsunan nga nagdumili nga dawaton sa Ginoong Hesus, and this forever sealed their faith. Ug tungod niini mga kaigsunan, giwali ang ebanghelyo ngadto sa tibuok mga katawhan. Dinhi ang sinugdanan nga ang mga Hintil ilag yung gi-reach out mga kaigsunan. No wonder, according to our lesson, sa speech ni Stephen, there was no appeal for repentance. Repentance and confession mga kaigsunan. Putol na. As opposed to the previous sermons by Peter, ang ending gyud sa wali ni Pedro mga kaigsunan, Call to repentance gina. call to repentance gyud, pero nining tungura, Wa siya kabot. that was not present in his speech. Sino gyud? Because of the fact nga nining tungura, gihukman sa Dios ang mga pangulo nga relihiyoso sa mga Hudiyo mga kaigsunan. And from here, from then on, officially nabuksan mga kaigsunan ang ebanghelyo ngadto sa mga Hintil. Dili na ang dili na mga Hudiyo ang nagdala sa
Ibanghilyo kay forever ilan naman yung gineglect ang Ibanghilyo ni Ginoong Hesus ug sa iyang kamatayon, sa iyang pagkatao ug sa iyang pagkabanhaw ug iyang pagkayab sa langit. And this was given to all mga kaigsunan. The message, no wonder ikaw ko koron ni salmot na sa pagwali ni ini mga kaigsunan. So diya na to nakita pastor ang kaning nindot kay ang whole topic na to sa whole week may igsoon kanang ang pangulo sa unang iglesia no. Diya na to makita mga kapaglaom nga sa panahon ni Esteban nakita gyud nga dili lang si Esteban nga as a witness kang Kristo diya nahuman ang iyahang pagmensahe. Yeah. Nakita na to nga diya ang opening eye-opening gyud Sinugdanan. para sa tanan no nindot kayo. That's Ang right. iyang kamatayan actually, it triggered a more wider explosion for the gospel. Ang Pilipinas karon we are celebrating evangelism That's explosion, right. no? Yeah. So I can actually equate this one. I hope that it will be the same thing unta sa panahon ni Esteban nga grabe ang explosion ba ang ilang although sa imong tanahon if you are Stephen in that situation ba nga murag sa mga tao nga dili gatuo sa Ginoo pindi gid si Esteban. Gibato. Pero ang iyang kapildihan kunuhay ang iyang pag-antos mao'y nahimo kadaugan. inoong murag bitaw bumba ba nga nibuto naging maayo ang mensahe ngadto sa tibuok kalibutan. Kay paingon naman sa hintel. Yeah, that's right. Kung sa awit pa ni Steve Green mga kaigsunan, the blood of our martyrs Yeah. was the seed of the church. Yeah. Ang dugo sa mga gipangpatay mga kaigsunan mo actually nahimong binhi nga mas mikuyana pagyud pag-ayo nitubo ang dako nga bantayog sa pagtuo sa mga katawan sa Ginoo. Iyahay naman itong sinibatay sila adto dayon. Yeah. Ang mga apostoles, ang mga deacons, sibat to kay dili man sila makapabilin sa isa ka area lang kay tungod sa persecution. Tinod. But it was also a blessing kay ni kuyanap gid noon, nikatag ang mensahe. ngadto Actually, sa diri tibuok mga kalibutan. kaigsunan, makita nimo nga nagsugod na sa limelight ang personality ni Saulo, who later became Paul, Yes. nga nahimo na gid hinuon siya nga magwawali sa Ginoo. Actually, sila pati ni Bato ni Esteban. Yeah. Siya pa to. nagsugo. Paul was one of those leaders nga nagsugo nga patyon si Esteban mga kaigsunan. O gani dinhi, pag human gyud na namatay si Esteban, nagsugod na si Pablo sa iyang journey nga mo lutos na siya sa mga tao. And so sakto to yung gingon Sir Jans, according to the scenario here, ang mga tao nagsugod na og panglayas. And what is highlighted here is people went to Judea and Samaria. Yeah. Samaria mga kaigsunan is actually half Jews gihapon ni sila. Oo, gyud. Mao ni sila ang mga Half igsuon nga mga Israelites pero giayran nila ning mga Samaritans mao bitaw na nga naagitay parable of the good Samaritan kay para nila walay good sa mga taga Samaria mga kaigsunan kadturang tawhana. But basically speaking, sa Samaria mga kaigsunan giisip gyud nila ni nga sama na lang gyud sa mga hintil. But because of this, they began to spread out. According to the word of Jesus, katubitaw yung giingon din nga pabilin sa kamo dinhi sa Jerusalem, hangtod nga moabot ang balang espiritu, sigon sa kong gisaad, Yes. and you will be my witnesses Yes. in Jerusalem, in Judea, Samaria, And to the ends of the world. and even to the very ends of the world. So di Ang rason, Pastor J, nganong nanglaya sila? Persecution, mga That's kaigsunan. right. Ug ang dako nga nakita nato mga kapaglaw mo nang point diya sa aton lesson nga ni kaylap ang ebanghelyo nga even to the point nga niabot sa ato karon mga kapaglaom nga nagatan-aw nga naa diha karon sumala sa aton lesson pastor nga kining during the time sa persecution sa first Christian even to Stephen mga kaigsuunan mo na sa hinungdan nga si Pablo gid una siya gid ang nakadaot sa iglesia sa first Christian pastor Yeah, nga that's Jewish right. Christian si Pablo but to the extent nga grabe gid ka dako ang grasyas Ginoo nga bisan ang persecutor bisan ang kung sa atong lesson sang last week actually kining mga opposition kining opposition nahimo pang nakabig o nadala pa mga kaigsuonan nga naa nakita nato sa kinabuhi ni Pablo karon. Grabing kuyanap no, Samaritanhon, Yeah. katong Ethiopian. Yeah, they- Pay Nadala Pilipi. ng Ethiopian. Pay Pilipi, Then makita nato nga it was the gospel was reaching beyond the borders of Tinod. Amen. Israel already. So Amen. in response to what Jesus has said nga to the ends of the world, not just within Jerusalem. Sabi ninyo mga kaigsunan sa church growth development.
natural church development nga principle mga kaigsunan. Tinuod. Bisan ang labing negatibo nga kasinatian, pwedeng gamiton sa Ginoo in favor of His gospel. Amen. Kani bitawng mga kahoy, nangangadagdag ang mga dahon, makaingon ta, oy, wala na gid ni decay. Pero abi niyo mga kaigsunan, the accumulation of this leaves nga nagakahulog, Yes. mubalik na sa sayuta. Negative ang yung effect mga kaigsunan, pero eventually, mao niya mo fertilize sa maong kahoy. Same thing is true with persecution. Usay makaingon ta nga, kaluoy ba po ni panglutoson ta? Idaog-daog lagi hapon. Oo. Pero naay purpose ang Ginoo diha mga kaigsunan. Bisan unsa nga negatibo nga kasinatian in the church, God can use that in favor of His gospel. Nabitay mga iglesia din nga mag-away-away, mabungkag. Mapanalangin man no? Oh, actually, that's real. Dili gini mo na ma-underestimate, Sir Jans, nga masakitan gyud ang mga kasing-kasing, gaaway ang mga pamilya. That's right. Pero it could be God's way of creating another big miracle in favor of the gospel, mga kaigsunan. So, mga igsuon, dinhita, atong ihatag ang time sa atong mga panelists karon in their closing statements before we will invite you to be with us again next week. Pastor Jay. Yeah, nice kayo no kay tungod sa story nga nadunggan. Actually duha ka story, major stories ang nasa town lesson. First kang Esteban makapaglaom og second diya katong kang sa eunuch katong nagdawat kang Kristo, nagpabautismo siya. And they are belong to the different classes of people, lahi nga mga tao. But, you know, ang nindot kayo mga kapaglaom sa atong topic, if we will study this topic every week mga kapaglaom nga, ang nindot diha, si Stephen o ang eunuch, they reach out others nga katong mga gisaligan sa iglesia ug sa pag-reach out nila nakabot they reach their self also ilang kaugalingon bitaw na epektuhan na tagaan sila og panalangin kung sa kwan pa give and take sa inana nga mga panalangin nga gihatag sa Ginoo mga kapaglaom. Amen. Sir Jans. Sa nakahigayon mig bisita sa India 2010 man siguro to. Nakabisita mi kung si Tomas na gipatay. Yeah. Doubting Thomas. Nakaingon ko gitanaw na ko sa mapa. Pas kang layuan nagikaisa sa Jerusalem ba. Amen. Pero sa nabasa po na ko ning leksyon karon, tingali ikaw ang nagpangalagad karon kapaglaom no, naa kay pagsulay bago pa kasi yung pagpangalagad naa kay paglutos nga imo na sinatian karon. Iampo sa Ginoo. Kay ngano kana nga paglutos gigamit na gitugutan na sa Ginoo alang sa kaayuhan sa pagsangyaw sa iyang maayong balita ngadto sa uban. Ayaw na underestimate kay kana nga kalisod bisan tug imo nang gi-experiencehan karon, imo nang ang imong kana nga kasinatian karon galisod ka, gahilak ka, ayaw gid pagbuhi sa kamot sa Ginoo. Kay sama ni Esteban, although namatay gito siya. Right. Kay ang persecution By mga kaigsunan sa Pilipinas, although di kay natong nagi tagad kay mo nag persecution dire. So hukaran ra man kag baboy sa imong kuhan siguro o sabaw or ipiton kasi yung pagsimba sa bado dili lagi kay life threatening pero bisan sa mga life threatening situations mga kapaglaom ayaw gigunit sa kamot sa Ginoo kay hopefully if God is going to make another Bible in the next generation Basit. mo na question ako will your name be there Yeah. Amen. So, daghang salamat mga kaigsunan. Sa dili pa nato ni pagkatakupan natong i-greet kining atong mga kaigsunan nga nag-join sa ato ang live discussion karon. We'd like to greet Happy Sabbath to Brother Emmanuel Mangalin, Yes. Sister Mercedita Antecristo, Brother Dario Cirojales, Army Ganakan Bilyesa, kang Sister Ruth Lagos o kang Brother Alan Juliano. Happy Sabbath greetings kaniyong tanan mga kaigsunan. And it was a very wonderful time having this discussion with these guys, mga Thank you, kaigsunan. Amo mong dapiton sa pagpakiguban ka nato sa sunod pang mga episodes nining atong tulumanon takna sa pagtuon. Ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan. Hangyo nato si Pastor Jay sa pagtakop ni nito pagtuon pinagi sa kapagampo. Magampo ta. O Dios nga makagagahom, salamat Ginoo sa imong dakong grasya, sa imong gugma nga wala gyud
gilimod sa matag usa ka namo. Salamat sa among nakatunan, nining taknas kagabi ug usab Ginoo. Among hangyo nga ikaw magahatag ka namo kadasig pinaagi sa gahom sa imo balang espiritu sa tanang mga viewers nga nagtan-aw sa Facebook o sa television nga live karon. Panalangin ni sila sa ilang mga gibati ug kanamong tanan nga mahimong lig-on Ginoo mo barog kami hangtod sa katapusan sa among kinabuhi. Salamat nga ikaw nagtubag kanamo kini amo ginatugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. We are from Mountain View College. And we have the utilities of a little town. For more than your basic needs. We have the heart for outreach. MVC can bring out your compassion and literally exercise it through the SULAD Student Missionary Program, among many other outreach activities. And when you need to take a break, MVC can also feel like a resort. So you will be refreshed. We have serene and scenic landscapes, thanks to a rich, faith-filled history. We have a campus that's big enough to build your dreams and future on. Come and build your future with us. Join the around 2,000 students from all over the world, 17 countries, who have come and build their future with us. Here, we have activities to develop your emotional, social, physical, and spiritual aspects of your life. Experience the best in Christian education. Come and build your future with us at Mountain View College, Valencia City, Bukidnon, Philippines. Come and build your future with Mountain View College. Agay, murag lapad ba na akong ulo? Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Murag pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, murag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka.